Dudugmanan sa kaawit. The days would all be empty. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ing akong kaagi. Ako si John Lloyd. Sa di pa na kusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Nothing's Gonna Change My Love For You. We both know RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Suralia, South Cotabato. Ang ato matatampo, nagdasangan nga John Lloyd. Recorded by X Thunder Gaming. Hi. Bago pa lagi ko makakita mo din sa mong simbahan. Bago ka din, eh? Oh, Ako din si John Lloyd. Ikaw? Mayet. Asa na inyo yet? Nga karon pa mo ko makakita ni mo din sa Jensen. Taga Lupon ko sa Davao Oriental. Uy, layo ko din sa inyo. Asa mo ka mong trabaho? Na ako trabaho sa bakery sa anak ni Nanay Lokling. Naday ka di ha? Oh, kaubay man na si Nanay dito sa simbahan sa Lupon. Nya, kuwang man nilang tindera, maong gida ko din Mau di ay. Day, Mayet. Mama, uli na ta. Hi, John Lloyd. Hello, April. Nagkailan naman sa ko, amiga? April, nagkaila na mi. John, o namin mo ha? Sige, yet. Amping mo. Saan ko eh? Hindi naman inom ko makato. Ang naong naman ni Mayet ang niapirmi sa una-una. Ugma, buhat ko sa gitrabuan ni Mayet. Doon na lang ko sa bikiri nga gitrabuan ni Mayet. Uy, si Mayet mo niya akong matagbuan. Yet! Ay, asa ka ba ingon? Uy, huwag mo nagkat. Nisaylo man lang. Malahos-lakos bikiri, eh. Uy, John. Ikaw mong guday ni. Ano sa may ato ni mo? Mga iyo, ang dakong pan. Atik sad ay. Nahibaw ko, oy, si Mayet ang imong tuyo. Kuan. Siya bitaw ang akong tuyo, pero muram to guwa sa mood. Nagsugat mi. Huwag man magtingog. Oh, di ara ay. Day, nabalik lagi ka dayon. Ingon ka nga na akipaliton sa unahan. Tayong pa be. Nahibaw na ko nga nung nibalik ka dayon. Kay ni aman si John Lloyd, no? Unsa? Pataka man lang ko. Tugaan na lang good yet. Nga crush ni mo si John Lloyd. Unsa? Uy, wala. Namuwalag na smayit. Muli na lang ko eh, kay basig muhilag na smayit, kay isigihan ni mo sungog, prel. Wanam ko makakita ni Mayet nga musimba. Ano maga? Magsusi ko. Nipauli naman si Mayet sa ilang dapit. Ha? Ano man? Na, wasad ko mahibaw. Pangutan na lang ko niya yung igsuon kay maumay ni Puli niya din he. Tuan man sa Iloilo si Ate Mayet, kuya. Ha? Nag-unsa ba siya dito dong? Na, kumibaw kuya eh. Dong. Pwede ko mga siya number? Oh, pwede na kuya. Sige, tagin ko dong kay ako siyang tawagan.
Nalimot na ka na ko. Si John Lloyd niya eh. Diri sa Jensen ba? Uy, hala. Ikaw ni John? Ako yung tao ni. Di number na ko, uy. Nangayo ko sa mga manghod. Mao ba? Nagunsa di ka diha sa Iloilo. Ikaw ako sa paryente sa akong papa. Pero dili ko magdugay diri. Basig sunod bungan, mupauli na ko sa amo sa lupon. Mo ba? Unya, okay rin mo yit nga magtawagan ko nimo. Okay ra, uy. Sige, manawag lang niya ko nimo balik ha kay basig busy pa ka diha. Busy gyud, kay adlawan pa man. Kung gabi hinuon, bakanti na ko. Sige, manawag lang niya ko balik nimo. I love you, Mayet. John, Pasensya na ka nga dinig ko sa cellphone nang uyab ni mo. Saan mo good? Nawa mo good kag galit diri. okay ra, uy. Dinalian ko nga akong pagbiya diha. Nya, kumusta man? May chance ka kunin mo? Matugan ako ni mo tinuod dyan, ha? Nakagusto sad ko ni mo. Tinuod? O, lagi. Nga sa ato pa di ay. Tinuod itong giingon ni April nga crush ko ni mo. Oh, tinuod to. Naogan ko atong gisungo ko ni April. Kung mo na, kita na. O, John. Oyab na ta. Salamat, sweet. I love you. O, unsay sweet, uy. Sugad ka ron, sweet na nga itong tawganay. Kakorny sa dana, uy. Sige lang, good. Ganahan mo ko. Sige na lang, uy. I love you, sweet. I love you too, sweet. Ha? Mupauli na ka sa inyo sa lupon? Oh, sweet. Mayo na on kay mupauli na ka sa inyo. Ako na kasugatan sa airport sa Davao. Ha? Nga naman. Kay mukuyo ko sa inyo. Matubang ko sa mga ginikanan. Nga naman. Kay mga asawa na ko nimo. Pag sure, uy. Tinuod lagi. Mga asawa ko nimo, Mayet. Tinudanay na ginang imuha dili na ako kay akong paibaw na akong mga ginikanan. Lagi. Tinuod lagi. Sige, paibawa na lang si mama nimo nga kuyog ta ug mga asawa ko nimo. Tinud-anay na gid ni imuha para sa among anak dong. O nay, Ya, sabal. Usam ka mayet, ha? Nagsabot namin ni John Lloyd pa nga. Magminiyo mi. Kumaw na, panihang imong ginikanan dyan. Aron, sabutan na mo yung kasal. Ikaw na sa dakop na ako. Sige na. mga anak! Ayaw mo pag-adtos layo, ha? Opa! Okay. Dali aras panahon, sweets, ha? Walang hibaw, eh. May duha na ta ka, anak. Mga gid sweet. Kuan ba? May isulti di ko nimo, sweet. Ansa man na? Maglain na lang tagpuyo. Ha? Ang nga nang maglain man ta? Laim gud kay hunaon sweet nga magdako nga tong mga anak nga miagi punta ipon sa mga ginikanan. O gaasa man sa tamo palhin. Karon pa na ako masulti nimo nga maigihimo kong payag dito sa labaka. O gusto na ko nga adto ta puyo dito aron makapamuhi sa dag mga hayop o makapananom sa ta. Di ko mapuyo dito, eh. Kalayo Ha? dito sa lungsod. Maunsa palang hinuon ng mga bata dito. Way makatabang namo. Dili ko mapuyo dito. Anhila ko silang mama. Oh, nya hantod-santod lang ka nga dinisi mo mga ginikanan. Oh, ano man di ay? Ako man yung mga ginikanan. Sus, hiya sa yung pasabton eh. Nga akong gusto ba nga maglain tag puyo. Kini ko ganahan na ning hangtod sa hangtod lang tanga mo tipon dinis imong mga ginikanan. Di lagi ko mubiya din sila mama magpapa. Ako mao na. Di ka mo biya dinis imong mga ginikanan. Ako yung mo biya din eh. Pahala na mo din eh.
Recorded by X Thunder Gaming. Ay, mao ba? Nag-away din mo sa imong asawa. Maog ni Aka. O tiya, ikaw rin mo lang ako iyan nga dol-dol din eh. Mong dinila ko nilahos. Ay, gud anak magyud ng kami niyoon, god. Naamang yun ng lalis. Mga lagi tiya eh. O yaw sa may plano ni mo ron. Mga apply ko trabaho sa mall tiya. Bahala na ako gitilite basta malingaw ko. Naala sige pag-apply. Nami nagkang kasunlan din yun. Salamat din taon nga nakasuod na kong trabaho. At least man lang malingaw ko. Di na ako maghuna-huna ni Mayit. Usa ng kabuhan kapin, sukad nga nibiya ko sa amo. Ay. Kumusta na kang mga bata? Og si Mayit. Kumusta na kasi ha? Ay, salamat. Break time na gud. At ko ilaw mas kahoy. Magpahangin ko dito. Sweet. Oh. Mga anak! Oh, Pa, mingaw kayo minimo. Kami mo pa. mga anak. Pwede kami ngawan na mo. Gimingaw ko ninyo, oy. Yun sa man ninyo pagtultol din, ha? May nagsulti na mo nga niya katrabaho din sa mall. Maong niyan himi. Og nag-atang na lang mi nga mugawas ka. Og salamat kay amo gikaw nakitaan. Imo lagi ming gibiyaan pa. Dili ni mo love. Oh, ha? Love na mo, oy. Gimingaw mo gani ko ninyo. Ayaw may biyai pa. Oh, di na kumubiya ninyo, nak. Pasaylo ako sweet nga. Akong gidadin atong mga anak. Gimingaw na kayo sila ni mo good. Sweet. Pasaliwas ko nga gibiyaan ta mo. Di ni mo usab. Di na kumubiya ninyo, ha? Tinuod. Oh, sweet. Oh, gusto na ko nga magsugod na sa bago na tong kinabuhi. Salamat, sweet. If I had to live my life without you. Di gid malikayan ang panag-away sa magdiayon. Pero kinahanglan kini nga sulbaron aron di mabungkag ang papuyo. Nagbalik mi ni Mayit kay di ko gusto nga magdako ang akong mga anak nga way amahan. Og sa pagkakaron, ani ami nanimuyo sa Surala, South Cotabato, uban sa mong duha ka mga anak. Dinhi na ng kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni John Lloyd nga taga Suralia, South Cotabato, uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan. Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my. Ang mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tunamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagkay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Help you see.